sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gihandom ang memoryal ni San Cornelio, usa ka Santo Papa, ug San Cipriano, Obispo, mga martir sa atong simbahan. Busa maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan, si San Cornelio ug si San Cipriano, nga mga makugihong magbalantay ug magbantugan nga mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayos sa kahiusa sa simbahan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Tinuod kining maong panultihanon, ang buot mahimong pangulo sa iglesia, nagtinguha og maayong buhat. Kinahanglan, dili masaway ang pangulo sa iglesia ug usaray asawa. Maugdang siya, mapugnanon sa kaugalingon, ug mahigugmaon sa kalinaw. Kinahanglan, maabi-abihon siya sa mga dubodoong diha sa iyang balay, ug maantigong mutudlo, dili palahubog, ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglan dili siya hinapi, maayong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, ug makapanton sa iyang mga anak, aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kun ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa iglesia sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo, ug gumikan niini, silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan gitahod usab siya sa mga dili sakop sa iglesia, aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa iglesia maayo usab ug kinaiya ug matinud-anon, dili palabig inom ug dili hakog. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran, sa pagtuo, inubanan sa putli nga konsensya, ug kinahanglan nga sulayan una sila, ug unya kun makalabang sila sa pagsulay, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang ilang asawa maayo usab ug kinaiya, ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan.
Ang katabang sa iglesia, kinahanglan usaray asawa, ug maantigong mudumala sa iyang mga anak ug panimalay, ug katong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog, ug makahimo pagsulti, nga maisugon, mahitungod sa ilang pagtuo, kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Mag-awit ako mahitungod sa kaluoy ug hukom. O Ginoo, kanimo mag-awit ako pagdayeg. Pagpadayon ako diha sa dalan sa kaligdong. Anus aman ikaw, moari kanako. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Maglakaw ako diha sa kabug-os sa akong kasing-kasing, sulod sa akong balay. Dili ako magbutang at tubangan sa akong mga mata o mga butang nga manghilad. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Bisan kinsay maglibak sa iyang silingan sa tago, siya akong laglagon. Ang tawo nga mapalabi-labihon ug mapahitason ug kasing-kasing, dili ko antuson. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Ang akong mga mata gitan-aw ko sa mga matinumanon sa yuta, aron magpuyo sila uban kanako. Siya nga naglakaw nga maligdong, mag-alagad kanako kanunay. Maglakaw ako sa way buling nga kasing-kasing. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Usa ka higayon nga miadto si Jesus sa lungsod sa Nain, mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy pagula sa mga tawo nga maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug miingon sa babay, "Ayaw paghilak." Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug ang mga tawo nga nagyayong sa lungon mihunong. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon." Milingkod ang minatay ug misulti ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Usa ka gamhanang propeta mitungha kanato ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasigbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoong. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon, sa atong unang pagbasa karon, si San Pablo naghatag og giya kung unsaon pagkinabuhi sa usa ka leader sa simbahan. And I think if we relate it in our time, dili lang siguro sa simbahan, pati pod sa panggamhanan. Kay atong nadungog nga mato ni San Pablo, ang obispo o ang usa ka leader kinahanglan matinud-anon, maalamon,
dili palahubog, dili palaaway, ug maayo nga panag-ingnan sa iyang pamilya ug sa iyang komunidad. Mao kini ang hulagway sa usa ka alagad nga tinuod nga nagdala sa simbahan diha sa pagkamatarong. Tinuod na pagdala diha sa komunidad, which I believe here in the Philippines we lack. Kay left and right na sayod kita na most politicians that we have today, they won because of vote buying. Nadaog sila dili tungod kay sa ilang abilidad, sa ilang pagkamaayo, tungod kay ang kwarta ang ilang gipalihok. Ug diha sa atong ebanghelyo, atong nadungog ang usa ka masulub-on nga hitabo. Nga usa ka byuda nagdala sa iyang anak nga patay ngadto sa lubnganan. Ug makita nato ang kasakit ug kabug-aton sa iyang kasing-kasing. Banto gani miduol kaniya si Jesus kay naluoy siya. Ug si Jesus miingon kaniya, ayaw na paghilak. Dayon iyang gipukaw ang batan-on ug gipabalik ang iyang kinabuhi. Ug pagkadungog o pagkakita sa katawhan, sila nahadlok og miingon, ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. Kini nga mga pagbasa nagpasabot sa tulo ka butang. Una, ang atong pagkinabuhi kinahanglan matinud-anon ug limpyo sama sa gisulti ni San Pablo. Dili lang para sa mga pari, mga obispo, mga pangulo sa simbahan, pangulo sa atoang katilingban, mga lideres nato sa panggamhanan, kundili para kanatong tanan nga mga Kristiyano, mga sunusunod ni Kristo. Kay nauso na baya karon na makanunay kitang madungog. Kay kadaghanan na ang magnanakaw, ang sinungaling kapatid ng magnanakaw. Kay mo kini ang nahitabo. Kung kita mga Kristiyano, dili mo puyo sa ato ang pagtuo. Kaya ang atong panimalay mao ang unang simbahan, the domestic church. Busa isip mga ginikanan, mga pangulo, kita ang unang magtudlo sa atong mga kabatan-unan sa pagtuo. Labaw sa tanan sa kinabuhing Kristohanon. O kaduha, kita gitawag nga mahimong masinabtanon og malumo sa uban. Sama sa gibuhat ni Jesus, magpakita kita og kaluoy, og pagduyog sa mga tawo nga nag-antos. Ilabi na karon na daghan kay nag-antos tungod sa baha, tungod sa kagutom, tungod sa kaproblema sa atong katilingban. Banto gani isip simbahan, we need to speak out. We need to shout our grievances. Ang dili mga maayong hitabo karon sa atong panggamhanan. Where corruption is rampant, where evil is being lead, where evil is very rampant in our society. Na ang atong mga political leaders, they do things out of their vested interests, not for the common good of the people. So we should always feel the feelings of those people who are who are living in an ordinary life. Sa mga kalisod karon, kay taas ang mga pamaliton, inflation, gani mga bugas karon, mahal, mga pamaliton na gulay, mga pagkaon. And for some siguro dili kay apektado, kay maayo ang panginabuhi. But feel those people who are the majority of Filipinos. Kani according to survey na 60% of Filipinos are really struggling in life today. Busa, kinahanglan kita makigduyog, makiglambigit, ug labaw sa tanan, magampo sa mga taong nanginahanglan aron mapagaan ang ilang mga kasakit. O katulo, ang Ginoo mao ang tinubdan sa paglaom.
bisan sa kamatayon o kapildihan. Aduna gihapon siya'y gahom nga naghatag og kinabuhi og paglaom. Og atong timan-an nga ang mensahe sa ebanghelyo karon na walay imposible sa Dios. Busa mga igsuon, karon nga naghandom kita sa mga martir nga si San Cornelius o si San Cipriano. Hinaot nga magpabilin kitang matinud-anon sa atong pagtuo, bisan pa sa mga pagsulay, mga kalisdanan. Hinaot nga mahimong panalangin ang atong kinabuhi sa uban, ug mahimong timaan nga buhi ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Karong adlaw atong hunahunaon ang mga tawo nga nanginahanglan og pagdasig. Hatagan nato silang mga maayong pulong, mga pag-ampo, hinabang, both physical and spiritual. Sa ingon ana nga paagi, kita mahimong sama ni Jesus nga nagdala og kinabuhi og paglaom. Hinaot paunta. Sa iyang pagkapakita sa Dios ng pagbati o gahom, si Jesus mihimog mga milagro na puno sa kahingangha niining mga buhat katingalahan. Magampo kita ngadto sa amahan nga nagdala kanato sa maong manunubos. Sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo sa kinabuhi kaluy-i kami. Ginoo sa kinabuhi, kaluy-i kami. Nga ang gugma ug ang pagpakabana sa Dios, mapakita ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa giya ug tabang sa mga kaparian sa atong simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, kaluy kami. Nga ang panggamhanan, mahimong agianan sa mabinationg gugma sa Dios, pinaagi sa talagsaong pagtagad ug panabang nga gipaabot ngadto sa mga kabus ug mga masakiton nga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, kaluy kami. Nga kadtong nagbangutan karon sa pagkawala sa ilang minahal uban sa panabang sa Dios, makabaton pagbalik sa pagtuo sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, kaluy kami. Nga sama sa anak sa byuda, ang mga tao nga masakiton makasinati sa makaayong kamot ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, kaluy kami. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, ibayaw ngadto sa kahingpitan sa kinabuhi, diha sa presensya sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, kaluy kami. Dios sa among amahan, giyahay kami sa among mga lihok sa paghikap sa mga nagmagulanon ug matabangan sila sa pagsinati sa imong anak nga mipuyo uban ka namo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatapos sa paking-atopa, dalang ako
Mga igsoon, pag-ampo kamoron na akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, mga gahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa magmakanunayon diha sa mga pagsalig. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong mga santos nga mga martir, nga si San Cipriano ug si San Cornelio, sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan, ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom, nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang, imong gipili katong mga mahuyang, ug imo silang gilig-on, aron mahimo silang imong mga saksi, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busawban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sila walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, punong ang langit ug yuna, sa imong himaya, Sanang sana sa kahitasan, daygon ang nagahalin sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa aron pag aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoong. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan,
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Cipriano ug Cornelio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatahi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. O mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, naging kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatahi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ipakita ta ang timaan sa tong panag-inigsunay. Oremos a Dios, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Dios, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Oremos a Dios, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, at pagi kami sa kalinaw. Kini mong kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi nining mga sakramento nga among gikalawat. Liguna kami sa imong espiritu, aron makasaksi kami sa kamatuoran sa ebanghelyo, tungod sa panag-ingnan sa imong mga martir, nga si San Cornelio ug si San Cipriano. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyo mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ng santos nga misa, lakaw kamog dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.